Sa atong mga minahal nga mga tigpaminaw, kumusta na usab ka? Ani na usab ang atong programa nga giuluhang pag-andam sa pag sa atong Dios. Usa ka programa nga gimugna aron kita makahibalo ug makasabot unsaon di ay pag-andam sa pagbalik sa atong Ginoo ni nga ka kalibutan. Sa nangagi nato nga panagtuon, atong natun-an ug atong nasabtan nga ang atong buhi nga Dios aduna isa'y pang -goberno nga kini nga panggoberno adunay kabalauran nga kinahanglan sundon sa tanang mga katawhan nga gusto mo pa ilalom sa panggoberno sa atong guing nga Dios O gani kung kita dili mo pa ilalom ni ini nga balaod kita di ay pagailhon nga kaaway sa atong Ginoo og kini mo sangko ngadto sa kamatayon sa atong pagsugod magampo dalaygon og gamhana namo nga Dios amo kang ulian sa tanang dungog himaya pagpasalamat tungod kay lain na usab nga kahigayunan ng imong gihatag ka kanamo aron kami makasabot sa imong mga balaang pulo. among ginahangyo nga ikaw unta magapanguna sa among panagtuon masabtan namo ang tanan nga mga kamatuuran, specially mahitungod ni ining topiko mahitungod sa kabalauran aron kami among madawat sa among tagsa-tagsa mga kasing-kasing nga kinahanglan di ay kami mutuman sa imuhang nga mga kabalauran o kusab, among ginahangyo ikaw magapanalangin ini nga Registration, sa tanan nga magapaminaw pasayloa kami sa among mga sala itugyan isalig lo madawat sa pangalan ni Kristo Hesus nga among maluluwas. Amen. Sa atong panagtuon karon una nga tekstong atong basahon, makita sa Isaias 33 bersikulo 22. Mao kini ang giingon sa pulong sa atong Ginoo. For the Lord is our judge. Kaya ang atong Dios mauman ang atong maghuhukom. The Lord is our lawgiver. Ang atong buhi nga Dios maoy naghatag sa iyahang nga kabalauran. The Lord is our king. Kining atong Dios nga mao ang maghuhukom, mao ang nagahatag sa iyahang nga kabalauran, siya day usab mao ang atong hari. He will save us. Og siya magaluwas kanato. Usa kini kasaad nga gihatag sa atong buhi nga Dios nga kita nga mga katawhan niini nga kalibutan pagaluwason sa atong hari nga mao ang nagahatag sa kabalauran o mao usab ang maghuhukom. Now tan nato sa laing teksto sa Biblia. Kining paghukom nga pagahimoon sa hari, unsa may pwede mahimong resulta niini? Sa James chapter 4 verse 12, mao kining giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios. For there is one lawgiver, aduna may usa ka nagahatag sa kabalauran or maghahatag sa kabalauran. Who is able to save and to destroy. Nga siya makahimo sa pagluwas o usab sa paglaglag. Who art thou that judgest another? Kinsa man ka or kinsa kita nga magahukom sa atong isig katawo. O sa teksto sa Biblia usab nga nagapasabot ka nato. Nga sa paghukom di ay sa atong buhi nga Dios nga mao ang hari nga mao ang maghuhukom, nga mao ang nagahatag sa kabalauran, pwede nga kita iyang paghukman ngadto sa kaluwasan o pwede nga kita iyang paghukman ngadto sa kalaglagan. Apan atong pangutanon ang atong buhi nga Dios, unsa man kini nga kabalauran nga gihatag niya sa mga katauhan, diri sa kalibutan, isip siya ang atong lawgiver. Diri sa James chapter 2, verse 8 og 12 diri nato masabtan unsay tawag sa atong buhi nga Dios niini nga kabalauran if ye fulfill the royal law according to the scripture thou shalt love thy neighbor as thyself ye do well diri nato masabtan mga kaigsunan nga kini di ay nga kabalauran since ang naghatag niini mao ang atong hari mao ang atong Dios mao ang atong maghuhukom kini nga kabalauran igsuon gitawag niya balaod nga iyaha sa hari or royal law or hari anon nga kabalauran. Verse 12. So speak ye and so as they that shall be judged by the law of liberty. Sa ato palain nga termino nga gigamit sa atong buhi nga Dios sa pagdescribe sa hari anon nga balaod mao diay ang balaod sa kagawasan. In other words, kini nga balaod sa atong hari nga mao ang atong Dios kini di ay nga balaod mao kini ang balaod nga muhatag kanato og kagawasan og ato kining pagatun sa umaabot nato nga panagtuon unsay bot ipasabot pag-ingon nga kini nga balaod mao ang balaod sa kagawasan Now atong tan-awon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Unsa may purpose atong Ginoo? unsay reason sa atong buhing nga Dios nganong siya nag istablisar og balaod niini nga kalibutan aside nga kini iyang pamaagi sa pagdumala unsa pay isa nga rason sa atong buhing nga Dios diri sa Psalms 119 165 diri nato masabtan nganong ang atong Ginoo nagmugna og balaod ingon e niya diri great peace have they which love they law lo. aduna kunoy dako nga kalinaw sa mga katauhan nga nagahigugma sa iyaha nga kabalauran so pinaagi niini nga teksto sa biblia atong masabdan ug atong masayran nga ang usad ay nga katuyuan sa atong buhi nga dios sa pagbutang og balaod sa iyaha nga panggobyerno dili lamang aron sa pagdumala sa mga katauhan apan usab aron ma ang kalinaw sa iyaha nga panggobyerno Maugani gani na mga kaigsuonan nga maski diri sa Pilipinas aduna kitay mga balaod nga kinahanglan sundon nga kung kinilang unta nga kabalauran atong pagasundon unta igsuon adunay kalinaw sa tibuok Pilipinas apan unsa may hinungdan nganong adunay kasamok kay aduna may mga katawhan nga dili motuman dili mo sunod, maski adunay balaod nga dili mangawat mangawat Adunay balaod nga dili mo patay, mo patay. Adunay balaod nga gimugna sa atong panggoberno apan kini nga balaod ginasupak sa daghan nga mga katauhan nga maoy nahimong hinungdan sa kasamok. Og atong tunan mga kaigsuonan unsay koneksyon ni ini sa mga panghitabo usab karon sa mga religious group ni ini nga kalibutan nganong adunay kasamok nga grabe sa panggoberno nato kay usang nga faktor niini mga kaigsuunan ang mga bakakon nga mga magtutudlo nga nagtudlo sa paglapas sa balaod sa atong Ginoo. Now there sa proverbio 3, versikulo 1, paingon sa 3. Unsa poy giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios? My son, forget not my law. Akong anak ayaw kalimti ang akong balaod. But let thine heart keep my commandments. Apan unta ang imong kasing-kasing magatuman sa akong kasuguan. Mau kini ang pangandoy og handom sa atong Ginoo nga unta ang iyang mga kaanakan magatuman sa iyang nga kasuguan unsa may purpose for length of days aron magataas ang inyong kinabuhi and long life and peace shall they add to thee unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios og ang kalinaw iyang igahatag diha kaninyo so ang pagtuman sa kabalauran sa atong buhi nga Dios aduna diay kini maayo nga resulta una kini maga hatag og taas nga mga adlaw nato diri sa kalibutan og maga hatag og taas nga kinabuhi sa matag usa kanato ug usab mga kaigsuonan maga hatag og kalinaw sa matag usa kanato so in ana ka importante mga kaigsuonan ang balaod sa atong buhi nga Dios diri kanato sama sa unsa ka importante ang balaod sa atong panggobyerno karon sa Pilipinas nang kita mga kaigsuunan adunay Constitution of the Republic of the Philippines. Nga dito nakasulat ang mga balaod nga nagakontrol sa daghan ng mga katauhan niini ini nga kalibutan aron sila dili makahimo og daotan atubangan sa atong panggubirno. The same is true sa atong buhi nga Dios nga ang atong ginoon nagmugna og balaod aron adunay kalinaw o kita igsoon, mapugnan sa paghimo sa pagkadaotan. Dari mga kaigsuunan sa Isayas 9, versikulo 6 maugani na nga unsay tawag sa pulong sa atong buhi nga Dios sa atong Ginoo nga naghatag sa iyahang kabalauran para adunay kalinaw for unto us a child is born unto us a son is given and the government shall be upon his shoulder and his name shall be called wonderful counselor the mighty god the everlasting father the prince of peace sa to pa handom sa atong buhi nga Dios kalinaw Dili niya handom mga kaigsuunan ang kasamok. Dili niya handom mga kaigsuunan ang kagubot. Kaya ang atong buhi nga Dios hari sa kalinaw or prinsipi sa kalinaw. The same is true sa atong mga lideris karon sa kalibutan. Ang ilang handom kalinaw, ang ilang gusto kalinaw sa tibuok Pilipinas. Mauna mga kaigsuunan nga aduna kitay balaod nga ilang ginapatuman aron unta adunay kalinaw sa ato ang nasod. Pero unsa may nahitabo karon mga kaigsuonan sa atong nasod? Adunay kagubot, adunay kasamok nganuman man kay di man sila mutuman sa balaod sa atong panggobyerno. Mao kana ang sa atong buhi nga Dios. monang kung atong basahon ang unang hari 18 bersikulo 17 paingon sa 18. Unang hari 18 17 paingon sa 18. Unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios diri? And it came to pass, when Ahab saw Elijah, that Ahab said unto him, Art thou he that troubled Israel? Gipangutan na mga kaigsuunan ni Ahab sa Elijah, nga siya ba ang nahimong hinungdan o nagdalagsamok samok din ni sa Israel? Apan unsay tubag ni Elijah. Verse 18 And he answered, I have not troubled Israel. Wala na gisamok ang Israel, but thou, apan ikaw, and thy father's house, Og ang imong panimalay sa imong amahan, in that ye have forsaken the commandments of the Lord, and thou hast followed Baalim. Soon sa hinungdan mga kaigsuunan sa kasamok sa Israel. Tungod ba kay Elijah? Dili. Apan tungod igsoon sa kang King Ahab or King Ahab, nga iyang gisalikway ang balaod sa atong buhi nga Dios nga nahimong hinungdan sa kagubot or kasamok. Sa ato pa ang pagtanggal diay nato sa balaod sa atong Ginoo. Ang pagtanggal nato sa balaod sa atong buhi nga Dios nga maoy iyang gigamit aron adunay mga katauhan nga iyang madumalaan or sa pagdumala sa iyahang mga katawhan. mao di ay kini ang mahimong hinungdan sa kasamok. Di same sa atong panggobyerno karon nga ang gusto lang unta sa atong mga lideris kalinaw apan tungod kay adunay mga katauhan nga dili gusto mo pailalom sa panggobyerno dili gusto mo pa ilalom sa balaod sa atong panggobyerno ang nahimong hinungdan kagubot sa tibuok nawong sa Pilipinas Now atong tan-awon mga kaigsuonan is sa Romans chapter 8 verse 6 and then 7 once kita dili mo pailalom sa panggobyerno sa atong buhi nga Dios nganong aduna may kasamok. Ingon niya diri mga kaigsuunan sa Romans chapter 8 verse 6 and 7. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. So nga nung adunay kasamok mga kaigsunan, kung adunay mga katauhan, nga dili mo pa ilalom sa panggoberno sa atong buhi nga Dios. Dili mo pa ilalom sa balaod sa atong buhi nga Dios kay kini sila nga mga katawhan ilhon sa atong Ginoo nga iyaha nga mga kaaway. Mao mga kaigsuonan usab ang nahitabo karon sa atong panggobyerno nga naay mga katawhan nga gitawag sa atong panggobyerno nga mga rebelde. Nganong gitawag nila nga rebelde kay dili mo pa ilalom sa balaod sa atong buhi nga Dios. Dili mo pa ilalom sa panggobyerno sa ang nasod og nahimong hinungdan nga sila gi-declare nga rebelde og nahimong hinungdan mga kaigsuonan sa kasamok karon diri sa ato ang nasod now diri mga kaigsuonan sa Psalms 120 verse 7 unsay giingon sa atong buhi nga Dios I am for peace ang atong Ginoo ang iya untang handom kalinaw but when i speak they are for war apan sa diha nga ang atong buhi nga Dios musulti mahimo na hinuong hinungdan usahay sa kasamok o kagubot. Nga naman mga kaigsunan nga ang atong buhi nga Dios iya untang handom kalinaw apan nahimong hinungdan sa kasamok. Nga naman, diri sa Matthew chapter 10 verse 34. Paingon sa 39. Ingon e niya diri, Think not that I am come to send peace on earth. I came not to send peace but a sword. Pag anhi sa atong buhi nga Dios nga mao si Kristo ang iyang dala mga kaigsuonan according sa pulong sa atong Ginoo, dili daw kalinaw apan spada. Unsa may bot ipasabot nga ang atong Ginoo gusto niya gubot? Tanawon nato mga kaigsuonan sa verse 35. For I am come to set a man at variance against his father and the daughter against her mother and the daughter-in-law against her mother-in-law. Si Kristo pag anhi niya sa kalibutan nagdala siya panagbulag. Batok sa amahan o sa anak, o sa inahan o sa anak, nga babae, nga bana sa iyaha nga anak nga lalaki, and her mother-in-law. Verse 36, and a man's foes shall be day of his own household. Og ang kaaway sa mga katauhan ana asulod sa ilang panimalay. Verse 37, he that loveth father or mother more than me is not worthy of me. And he that loveth son or daughter more than me is not worthy of me. And he that taketh not his cross and followeth after me is not worthy of me. O God, mga katauhan, ngadili nagasulod diha kay Kristo kay gihigugma nila ang ilang minahal sa kinabuhi, labaw sa atong buhi na Dios, dili ang yano sa atong ginoo. he that findeth his life shall lose it, and he that loseth his life for my sake shall find it. So diri nato masabtan mga kaigsuonan nganong sa diha nga ang atong buhi nga Dios, ang atong hari nga gusto unta niya kalinaw sa diha nga siya musulti na himong hinungdan hinoon sa kagubot kay adunay mga katawhan nga dili mutuman sa kung unsay iyang ginastorya. Sa ato pa ang tinuod nga hinungdan sa kagubot dili ang mga pulong nga gisulti sa atong buhi nga Dios, apan ang mga katawhan nga dili mo pa sa mga pulong nga gisulti sa atong Ginoo sa magyapon sa mga panghitabo karon nga ang atong nasod adunay mga balaod nga giistabilisar adunay mga balaod nga ginapatuman nga adunay mga katauhan nga dili mo pa ilalom nga nahimong hinungdan hinuon sa kagubot diri mga kaigsunan sa Revelation chapter 12 verse 7 og 8 diri nato makita nga gani didto sa langit adunay sambok nga hitabo nganuman and there was war in heaven Michael and his angel fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Adunay war nga nahitabo sa langit. Batok ang Michael og sa iyang mga anghel og sa dragon og sa anghel sa mga dragon. And prevail not apan ang dragon mga kaigsuonan wa nagmadaugon. Neither was their place found anymore in heaven. Gani wala na sila dapit didto sa langit. So unsa may hinungdan nganong kini nahitabo? Now, nasayod ta mga kaigsuunan nga kini nga dragon mao ang yawa. So unsay hinungdan nganong naay panag-away nga hitabo panag sa langit. Okay, there is a Ezekiel 28 verse 13 to 15. Ingon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Thou art the anointed cherub that covereth, and I have set thee so. Thou hast upon the holy mountain of God, thou hast walked up and down in the midst of the stones of fire. Verse 15, Thou wast perfect in thy ways from the day that thou hast created till iniquity was found in thee. So di rin natong masabtan mga kaigsuunan nga nga naman, nga ang yawa or si Lucifer or gitawag nga dragon mga kaigsuunan sa Biblia nga nung adunay panagubot nga nahitabo gikan kaniya o sa atong buhi nga Dios kay ang kinidi ang dragon nga mao si Lucifer or mao ang yawa mga kaigsuonan siya di ay naghimo sa kasalanan now unsa maning nga kasalanan ang iyang gihimo or unsa ning sala nga iyang gihimo there is a first john chapter 3 verse 4 Whosoever committed sin transgressed also the law. For sin is the transgression of the law. Sa ato pa kinidi sala mga hmm. kaigsuunan nga iyang gihimo, nga nahimong hinungdan sa panag-away niya ug sa atong buhi nga Dios didto sa langit mao diay ay kini ang paglapas sa kabalauran sa atong buhi nga Dios so diri nato masabtan mga kaigsuonan nga ang paglapas sa kabalauran sa atong buhi nga Dios mao kini ang hinungdan sa kasamok So nga nung adunay mga katauhan usab karon diri sa kalibutan nga nagasupak sa balaod sa panggobyerno nato sa Pilipinas kay maski ang ilang mga lideres sa ilaha ng mga tagsa-tagsa nga relihiyon nagtudlo manggani mga kaigsuunan nga wala na balaod nga dapat nato Apan kini nga pagtulunan, pagtulunan kini nga bakak og mao kini ang gihimo sa yawa didto sa langit o kini mga katawahan nga nagahimo ni ini karon mga kaigsuunan nagasunod lamang sa lakang sa yawa. Now, diri mga kaigsuunan sa Isayas 14, dusi paingon sa 14, Tanaw nato mga kaigsuunan kung unsay specific nga balaod nga gi lapas ni Lucifer. Diri mga kaigsuunan sa Isaiah 14 bersikulo 12 paingon sa 14, How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? So adunay pangutana diri nga nganong nalaglag man mga kaigsuonan si Lucifer. For thou hast said in thine heart, mao kini ang nasa iyang kasing-kasing, I will ascend into heaven. Ako maga pataas akong kaugalingon ngadto sa langit. I will exalt my throne above the stars of God. Akong ipataas ang akong trono labaw sa bituon sa Ginoo. I will sit also upon the mount of congregation in the sides of the north. Verse 14. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. So unsa day ang iyang sala nga gihimo mga kaigsuonan? Gusto niya mga kaigsuonan nga siya mahimong susama kay Kristo. Sa ato pag gusto niya mga kaigsuonan nga siya usab mahimong Dios kay si Kristo man mga kaigsuonan usa ka Dios, usa ka Ginoo, ug mao kana na ang iyang gipangandoy o gani gusto pa na niya labwan. which is there is Exodus 20 verse 3 Unsamay may sa sugo sa sa hari Exodus 20 verse 3 thou shalt have no other gods before me usa nga sugo sa atong buhing nga Dios mga kaigsuonan nga kita dili mubaton baton og laing Dios og ang balaod nga gilapas ni Lucifer nga gusto niya mubaton og laing Dios og kadto nga Dios nga gusto niya ilhon mao ang iyang kaugalingon so diri nato makita nga unsay hinungdan di ay sa warfare didto sa langit batok sa yawa og kay Kristo or sa atong buhi nga Dios mao di ay, ang ilang paglapas sa balaod sa atong buhi nga Dios nga nahimong hinungdan sa kasamok Mauna mga kaigsuunan nga unsa may hatol or unsa may judgment nga gihatag sa atong buhi nga Dios ngadto kay Lucifer sa diha nga siya ning at atubangan sa atong buhi nga Dios. Revelation chapter 12 verse 9. And the great dragon was cast out that old serpent called the devil. Og ang dako nga dragon mga kaigsuunan gi tambog ang karaang bitin nga gitawag nga mao ang yawa. And Satan which deceiveth the whole world he was cast out into the earth and his angel were cast out with him. So diri nga teksto sa Biblia atong masabtan mga kaigsuonan nga ang usad ay nga hukom nga gihatag sa atong buhi nga Dios ngadto kay Lucifer tungod sa iyang paglapas sa balaod sa atong Ginoo pinaagi sa paghandom nga siya sa iyang kaugalingon mahimong equal or labaw pa kay Kristo or gusto niya mahimong Dios ang nahimong desisyon sa atong Ginoo mao di ay ang pagpalayas kaniya didto sa langit. So diri nato makita mga kaigsuonan nga ang paglapas nato sa balaod sa atong buhi nga Dios aduna di kini dako nga resulta, aduna kini consequence. Og mauunta kini ang pamalandungan sa tanang mga katauhan karon nga nagalapas sa balaod sa atong buhi nga Dios og nagatudlo nga wala na'y kabalauran. Nga ang atong gihimo nga mga butang karon aduna kini corresponding punishment sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Now sa diha nga ang yawa, gi palayas sa atong ginoo. Unsa may usa ka butang nga gihimo sa yawa mga kaigsuonan. Diri sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4 in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not. So, usa ka nga gihimo mga kaigsunan sa yawa, maude ang pagbuta sa mata sa daghan ng mga katauhan ni ini nga kalibutan. Mauna mga kaigsuunan nga dili na kita matingala. Nga nung adunay mga katauhan nga murabag ning sunod sa lakang sayawa pinaagi sa paglapas sa balaod kay usa ay kabutang nga gihimo sa yawa sa diha nga siya ming anhi ini nga kalibutan tungod sa hukom nga sa atong bui nga Dios diha kaniya mao diay ay ang paglingla o pagilad sa mga katawhan ini nga kalibutan mao na mga kaigsuonan nga ang hangyo sa atong Ginoo sa tanan karon nga mga katauhan sa kalibutan specially sa mga religious leaders nga unta atong abrihan ang atong mga mata kay kita diay nabutahan sa yawa nga unta ihunong na nato ang pagtudlo nga ang kabalauran sa atong buhi nga Dios dili na nato dapat tumanon kay kining kabalauran sa atong Ginoo importante kini o gikinahanglan kini para sa atong tagsa-tagsa nga mga kaluwasan og ato kanang masabdan sa panagtuo nato sa umaabot pa mga panahon diri na pod mga kaigsuonan sa 1 Timothy chapter 2 verse 14 og 15 tan-awon nato mga kaigsuonan kung unsay resulta sa paglingla o pag-ilad sa yawa sa mga katauhan sa kalibutan. O atong tanawon sa Biblia kung katong akong giingon nga ang pagtudlo nila sa paglapas sa balaod sa atong buhi nga Dios resulta sa pag-ilad sa ilaha sa yawa. kung ato baka nang makita sa pulong sa atong buhinga nga Dios Unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 14 Og 15. An Adam was not deceived. Og ang lalaki mga kaigsuunan nga mao si Adan wala na lingla. But the woman being deceived. Apa ang babae mga kaigsuunan, maoy na lingla, was in the transgression. Sa ato pa mga kaigsuunan, masabta nato nga sa diha di ay nga ang babae na lingla or na ilad siya mga kaigsuunan ning padulong sa paglapas. Mauna mga kaigsuunan nga daghang mga katawhan karon naglapas sa balaod sa atong Ginoo, nagtudlo nga wala na balaod nga dapat natutumanon, sa to pa indirectly nagtudlo nga pwede na ta lapas sa balaod sa atong buhi nga Dios. Kini sila nga mga katawhan mga kaigsuunan na lingla or na ilad lamang sa yawa. man, kay usa ka butang di ay nga gihimo sa yawa sa diha nga ming anhi sa diri sa kalibutan maugyod ang pagpaningkamot nga mailad ang mga katauhan, og musunod sa iyang mga lakang nga mauusab ang paglapas sa kabalauran sa atong buhi nga Dios. Mauna mga kaigsunan nga atong pasalamatan ang atong ginoo nga ang atong buhi nga Dios nagmugna niini nga programa aron kita makahimo sa pagmata og kita mga kaigsuunan makasabot nga kita diay gibinuangan, giilad pag-ayo sa yawa, pinaagi-usab sa paggamit sa iyang mga instrumento nga maoy magailad diri kanato nato. Nga naman, kaya ang yawa mga kaigsunan, dili man na siya direkta mo pakita sa mga katawhan. og magpailaila siya nga siya yawa, o magatudlo nga lapaso na nato ang balaod sa tubig nga Dios. Kaya kung kana iyang paghahimoon, Den mahibalan og makita og mailhan sa mga katawhan nga ang iyang gisulti dili yun maayo apan pinaagi sa iyang pagpasulob sa iyang mga instrumento nga mga katauhan ug magpakaaron ingnon sila nga mga ministro ni Kristo ug magatudlo nga ang balao dili na nato dapat tumanon daghan nga mga katawhan ang nailad o gani mga kaigsuonan kung atong tanawon awon karon sa atong palibot very successful sila sa ilang gihimo nga paglingla o pagilad sa mga katawhan niini nga kalibutan Now kining ilang paglapas mga kaigsuonan unsa man kini mga kaigsuonan diri igsuon so sa first john chapter 3 verse 4 whosoever committed sin transgresseth also the law for sin is the transgression of the law diri nato masabtan ini nga teksto sa biblia nga kini diayng paglapas sa kabalauran sa kasuguan sa atong buhi nga dios nga iyang gihatag sa mga katawhan aron unta mamaintain ang kalinaw aron unta walay panag-away nga atong himuon batok sa atong buhi nga dios kung kini diay atong pagalapason mao diay kana ang sala og kini nga sala mga kaigsuonan mao'y usa ka butang nga dili gusto sa atong Ginoo nga atong pagahimuon nganuman kay kung kining sala igsoon atong pagahimoon unsa may giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios sa Romans chapter 6 verse 23 For the wages of sin is death Sa ato pa mga kaigsoonan kung ang yawa sa unang panahon gitagaan sa atong buhi nga Dios og punishment nga gani kini nga punishment mao ang pagpalaya sa iyaha didto sa langit og mao igsoon ang paghatag sa iyaha sa punishment nga mao ang kamatayon the same is true sa atua karon nga kita usab mga kaigsunan kung kita magalapas sa kabalauran sa atong buhi nga Dios kita po di ay mga kaigsuonan makaangkon ni ana nga punishment nga kana nga punishment mao ang kamatayon So pasalamatan nato ang atong buhi nga Dios sa daghan kaayo nga mga kamatuuran ug mga pagtulunan gikan sa pulong sa atong buhi nga Dios nga iya na usab gipasabot kanato ni ining mga taknaa. Atong nasabtan mga kaigsoonan kung unsa day ang usa ka tuyo sa atong buhi nga Dios nganong iyang gimugna ang iyang kabalauran diri sa kalibutan. Dili lamang aron nga kita dumalaan apan unta usab aron magpabilin ang kalinaw ni ining nga kalibutan ug walay samok mga kaigsoonan. Apan the same is true sa nahitabo sa pangguberno nato karon nga adunay kasamok, adunay mga katauhan nga dili mo pa ilalom sa kabalauran sa atong pangguberno nga nahimong hinungdan sa kasamok, mauusab ka na ang nahitabo sa atong buhi nga Dios nga ang iyang kabalauran dili nila gusto tumanon, dili nila gusto sundon nga mauy nahimong hinungdan sa kamatayon sa daghan nga mga katauhan. Mao na mga kaigsuonan nga ato nang abrihan ng atong mga mata dili tamu mo pa ilad sa mga katauhan nga nagtudlo karon nga wala nay kabalauran nga dapat nato tumanon kay kana nga mga pagtulunan dili ka na iyaha sa atong buhi nga Dios dili ta dalon ni ana sa kaluwasan apan dalon ta ana sa kalaglagan kay ang paglapas sa balaod sa atong buhi nga Dios mauman ang sala og ang ganti sa sala mauman ang kamatayon kung aduna kamo'y mga pangutana text lang or tawag sa numero 0917 0917-134-0660 o sa 0917-146-7257. Akong utrohon, 0917-134-0660 o sa 0917-146-7257. Magampo ta. Dalaygon og gamhanan namo nga Dios ana ka sa an sa mga langit. Kami na usab nagapasalamat diha kanimo sa imong pagkamaayo diri kanamo paghatag og laing kahigayunan nga nasabta ka namo kung unsa ka importante di ay ang kabalauran sa imong panggoberno dili lamang kami madumalaan apan usab aron ang kalinaw unta niini nga kalibutan magpabilin. Apan tungod kay adunay mga katawhan nga dili gusto mo sunod mutuman sa imong kabalauran na himo kining hinungdan sa grabe nga kasamo. Apan among ginahangyo nga unta ang tanan nga mga tigpaminaw dili kini mahimong hinungdan sa ilang kasuko kalagot apan ilang abrihan ng ilang ang ilang tagsa nga mga kasing ug mga panghunahuna nga kini ilang pagadawaton aron kaming tanan mahimong andam sa imong ikaduhang pagbalik niini nga kalibutan. Pasaylo ami sa mga sala itugyan isalig loob madawat sa pangalan ni Kristo Hesus sing among manduluwas. Amen.